Good morning mga inahan o tanawa. Sayo tamugikan karon kay for sure gahi pa sa lingag-ngag ang ice. Ang isa og gani si isa ka engkanto nagsige og kiss-kiss kaganina pa na siya wa pa nahuman. Ang katong tiglimpyo limpyuhan na ang mga agianan. Mayuntag nagbisbis na ni sila og mga asin oy. Akong kauban ni ingon nga kuha na lang daw siya mag-train kay grabe daw kaayo ang slide kaayo slippery ang kuan ang dalan. Ang isa ka engkanto atong sakyanan na ni kumusta sayo tamugikan kay basig okay pa man di akong sakyanan. Ako man itong gibutag full tabon sa atubangan. Tanaw na to og okay ba. Okay pa man di ay. Agoy ice judi ay na mauron pinakog ice ra uy na ang akong pang spray na unsa ice judi ay na mauron kusang paandaron uy abi gudi ayang ice na tanggal ice ice too no. Gani kay maabri pa na ako na agoy ginuo ko di madala og kiss-kiss pating gahiya sa ice may gani ka akong gibutangan og tabo ng sa tubangan kagabi kay wala ba yung ko'y balak na maulon magulat jud ko ani pila ka kuan minuto ay kahit jud kayo magulat jud ko pila ka minuto kay di try na ako kiss-kiss di jud madalag kiss-kiss wala gud akong tubangan di madala og kiss-kiss ni kahit kaayo tubangan okay ra sa mali oh my god ay paita ay doble ang akong trabaho grabe guys may nalanggani kay dali ra kay ni init nawa ang akong pang spray tanawa nahimong ice ay pait unta akong pang spray nga unsa man perting lang gangki nga ani hasta ang akong tubig nga akong gibilin diri nahimong ice na di na mong lihok nahimong ice gahi pa kayo ang akong pang spray na unsa man kaoy nga nung naon sa man ni paggamit bi nga gahi man ni ay pastilan ay
akong gipaandar daan ng sakyanan bago ko ni kiskis. Yung mga tao, grabing kiskisay. Mas maay palagi ang snow ra unta kay dali ra kaayo siya. Paano dito silhigon. Pero pag ice gani, grabe jud kaayo as in. Ang among gihimo nga kuan nga pang-spray nga naay suka bot sa gisagol ani o nahimong ice o inamulihok gali kay naa pa ko atong gipalit na ako dati wala siya nahimong ice so akong gigamit pero ang akong tubig healthy you guys mas ilan ora po nahimong ice ay morning kinabuhi this Germany mas ilan salamat Lord iyan ran sayo-sayo ko ay galing ka niyo wala na ice oh salamat yung tao nagpalit ko ani og daghan okay kasi mo ice pa ba ingon nila di na daw kay mag February naman mag February na di na mag ice bagay dili mag ice nakamata ko kagabi kay grabing ulan saba kay taguktok sa kuan ba taguktok sa atop sa bintana ko guys no gid ay niya niabot si Minimi ana siya gikan dito man siya sa amigo na tulog ingnan ako nga slide ba ang dalan siya dili man ko lang daw snow kay snow na pud daw ko di ko pa kumpiyansa kay akong kauban sa trabaho ni ang tanaw mo drive daw kung sakyanan ugma karon yung butas sa boting ko langan naman magunsa ko mulupad siya kay gidrive ang project sakyanan ana siya mo kuan daw siya mo mag train lang daw siya siguro kay mas ano daw mas safety kung abi nimo og maggrabe ang ice mo biyahe ba nga dati pag ice kana sa to may agi mga 3 weeks before man siguro grabe ang ice nga akong anak nga ibalik gikan sa gawas balik sa balay kay way mo biyahe nga train kay nga frozen murag gyapon ang sistema ha so drive na ako inahinay na lang jud kay ingon nila grabe gid daw ang kuan ang slide ko tabang akong sapaw kay piti yung tugnawa so tulo ka buok akong gigamit kay pang kiskis maggangking lusot amang gani gihapon tatlo kani ay, pero nakatabang ko baya may na lang Diyos niyo pantay na hinay lang kita kay na grabe ang kinikisay ay so Lord in tawon i-guide ko kaya mo gini ako ginakadlukan basta magbiyahe bitaw grabe og ice kay daghang disgrasya so hita kay kung napakoy time so alas 12 pa man akong kuan biyahe akong duty alas 10:50 naman diri sa buntag so kaya na siguro ni nag-ulan manggod unya tapos minus temperature so mo ice good siya ang snow kay matunaw man na niya mahimong ice grabe murag gisulod na pud sa botelya ang akong sakyanan kaganina pait so
larga na ta. Guide me, O Lord. Iya ko pasagpi ka, agoy, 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 agoy. Hala, hala, hala. Uy, hinahinay lang dito kay ingon nila. Grabe dito ang kuan, slippery, glatt ice. Dito sa Berlin o Brandenburg. Ay, ano ko, sa naman yun. Mura naman ni purgatorio ng Germany. Ah, una pangarap nga makitag snow, karon wa na oy. Wa na kuan. Wa na. Uy, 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 uy. Uy, Ginoo ko. Sakyanan. Lusot jud. Ipit na po na ipit. Ang delivery truck sa Aldi pisking taasa. Kay numdum ko atong kuan. Itong bus nga nagbiyahe mi sa akong anak. Ay, pastilan. Uy. Taas kay kurbada. Nanda, biyahe na tani, nahinay lang. Ang engkanto nagbisikleta man kaha diri pa gyud niagi. Nga mao pay delikado, balaw in taon ang mga sakyanan ug sunod o piting hinaya padagan tungod kay slide kayo ang dalan. Ya diri pa jud niagi ay ambot na lang kung sa atong delikado ang panahon. So, malingki ang inahan. For, ay inya, gabi na. Hindi ko sila maabtan sa alo. So, balikit o pamalingki ang inahan kay unya. Gabi na po ta makauli. Di na po na to sila maabtan. Gabi pa unta ko. Pamalingki. Grocery ba? Kaso lang kay paadto na ako dito nga. Alas 8:30 na nirado naman. So, ito na buhi sa inahan. Ay, lis nga akong ilong sa katugnaw. My goodness. Ay, nakapamalingki ra jud. Gabi pa unta kong malingki kaso lang nagpagasolina ko, napakabot na ako dito sa balay ako ng parking. Naglakaw ra ko. Kaya doon naman sa mga supermarket. Abot na ako dito na unsa bang sistemahangan. Nirado naman ang mga kanto. Huwag naman kahulat. Tingkugma na lang. Uy. Sabi ganin ako, dili ko ka apas karon og pamalingki kay nagkiskis pa ko sa akong sakyanan nga pertik. Migangking na sa ice. Nahinay pag yung padagan. Pero may gani kay hey, thank you Lord. Safety ra gyud in taon. Ay. May gani kay dili po siya kaayo tugnaw ba. Unlike gyud tong may aging bulan. Grabe jud. Nga mura gisulod sa botelya ang akong sakyanan.
Ay, kadugay na nako diri no. Gyapon ko nasanay sa katugnaw. Tuon na pangarap ra gyud nga unta makakitag snow. Unsa kaya feeling nga kanang tugnaw kaayo ang lugar ana ba? Ay karon mo rambot ay. Panglayas na mo. Wala mi nang hinahanglan. Ay, ganahan jud nako kuan kanang springtime og autumn kay colorful. Pag summer naman medyo okay naman pero wala ang summer nimo dili kay nimo ma-enjoy kay mag-ulan unya init sad kaayo bihira ra man yan mag-init pero last year nga nag-summer nga grabe ka pangit jud ang panahon sig ulan mga isa ra ka semana siguro wala nag-ulan the rest nagsig-ulan nagmahay ang mga turista nga diri nagbakasyon kay wa nila na-enjoy ang ilang bakasyon ba nga ako nahimuyong na po pagbalay. I hope this summer okay na. Tara na, diretso ta sa trabaho. So, at least unya, di na kaayo ko mamublima bitaw. Magdali-dali kay, uy, ang supermarket unsa na oras. Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Yung tawan, safety ra ko. So, biyahe na sad ta. Kung sakyan na nag-remind na po glat eyes. Salamat in taon sa pagpahimang no may pangsakyanan nagpahinumdom ang uban way pakialam paturatoy lag padagan pero arang-arang na lang gyud diri sa Germany kung ikumpara nimo sa Pilipinas nga halos bitaw gyud akong madungog or makita sa balita bitaw puro bangga diri bangga dito kada adlaw jud pila ka busy sa isa ka adlaw akong balita makita bitaw nga wala grabe naman ang Pilipinas mga disgrasya we. So hinahinay ta dinhi. So kita ninyo tong sakyanan nasa to ako akong tubangan katong truck na to mao toy tig bis diri og kanang mga asin para dili kaayo slide. Unya wala na sila undang basta pa minus gani ang mga weather parehas karon. Kana sila gabi pa lang naglibot-libot na sila sa kuan main road para pag kabuntag di na kaayo slide bitaw luoy pagbaya ang mga trabahante no nga magpulaw gid baya gid na sila kuan bis sa mga asin bawat dalan para lang gid intawon nga dili mga slide ang mga sakyanan mao nang kinabuhi diri sa Germany. Init bugnaw winter summer basta trabaho jud kay pait kaayo way trabaho nga salamat gihapon tas kahit tas-an ani kay swerte gihapon ta nga naatay trabaho